imong saad, kung palandungon ning akong kalag. May kalipay sa kasing-kasing, mahinang punon sa pagpadayag. O amahan, ikaw ang tanan, ang sinugdanan ug ang katapusan. Ang tanang tao imong gihimo sa larawan o panagway mo. Sayaw mo lukso ta, sa lumbang agisalmutan ta, na may kusog sama sa agila. Dili ta magkaluya, kay katabang ta siya, nga magpasan sa atong mga dala. Pagkatamis sa iyong saad, kung palandungon ning akong kalag. May kalipay sa kasing-kasing, mahinang punon sa pagpadayag. O amahan, ikaw ang tanan, ang sinugdanan ug ang katapusan. Ang tanang tawo imong gihimo sa larawan o panagway mo. Sayaw mo sayaw, sa imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang buktong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon, kay ang pagsulay ikaw gustong pugana. Apan ayaw kabalaka, ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himoa siyang bahandi, kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon, ang tao mabuhi dili sa panlamang, kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon, ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko, maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan, nagikutlo sa balaang kasulatan. Mayong buntag, mayong pakiguban, welcome na usab sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios nga naghatag ka nato kadasig kusog ug naghatag og adlaw nga puno sa panalangin. Puno ta sa kusog, puno sa maayong panglawas ug labos sa tanan. Naa ka nato ang panalangin, kalipay, kalinaw, nga iyang gibutang sa mantag-usa nato kakinabuhi. Sa ato karon nga panag-uban ato ning ablihan sugdan sa mga pagdaig pagpasalamat sa pagkamaayo sa atong buhi nga Dios, mag-ampo kita. Amahan namo nga Dios sa makagagahom. Niya kami o Dios nagkahiusa sa pagpasalamat kanimo. Niya kami aron sa pagdaig kanimo, sa pagpaminaw na usab sa imong mga pulong. Amahan, salamat o Dios sa walay hunong nimong pag-amuma sa matag-usa nga midangog kanimo. Salamat o Dios sa imong pagkamaayo, nga imo kaming gitudloan kun unsaon paghigugma kanimo, kun unsaon pag-alagad kanimo, kun unsaon namo pagpuyo sa kalibutan nga may Ginoo. Salamat o Dios sa imong pahinumdom kanunay, paglig-on, pagdasig kanunay sa among pagtuo, paglaom, paghigugma diha kanimo lamang. Iblis na usab ang matag-usa amahan, nga sa among panag-uban doon na usab kami masabtan, magkatunan nga mga pulog, mga pamaagi gikan kanimo. Ang imo mga mensahe maghatag ka namo kinabuhi, kadaugan, kalampusan nga mao gikinahanglan namo og pangandoy namo sa among pag-alagad kanimo amahan. Salamat o Dios sa imuhang tubag ug pagpanalangin ka namo. Magmalampuson, magmadaugon kami sa among panag-uban ining tagna. I declare blessing sa matag-usa amahan. In Jesus' name we pray. Amen o amen. Maayong buntag, maayong pagpaminaw. Welcome sa itong programang ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ng Dios nga magpanalangin kanimo kanakong tanan. Good morning, good morning, good morning, good morning.
Sa ato mga kaigsuonan nga mga tigpaminawan sa ato ang FM station 101.3 nga nanuka diri sa sitio Kalugtugan, Barangay Sardenia, sa akop sa lungsod sa Malabuyok. Maayong buntag kaninyong tanan. Good morning sa ato mga kaigsuonan nga nanuka diha sa sitio Tubod, ya sitio Linaw, sitio Ampak. Maayong buntag kaninyong tanan. Maayong nga pagpaminaw, maayong buntag sa ato mga kaigsuonan diri sa sitio Kalugtugan. Good morning. Oras ato nga programa alas 6:20. Dili lang ko magdugay mga kaigsuonan kay karong adlaw magtrabaho mi sa atong simbahan diri. Simbahan diin kami, ikaw, kita nagkahiusa sa pagdaig sa Ginoo. May buntag ni Day Pamila Katalan Dinoyo. Good morning, Pastor. Sa tanang naminaw. May buntag ninyo Day Pamila og ni Dong Albert og ni Gao Joel, paring Joel, Day Cora, Maring Cora, og ni Papa Binbin, Mama Bibin, og ni Tio Jose, og ni Tia Rita, og sa tanan nga to mga kigsuonan dihang nagsunod sa to programa. Good morning. Salamat sa Ginoo sa malipayong pamilya nga gihatag niya na kanamo. Salamat Lord Jesus. Wow, no, salamat kayo. Ang kalipay mao'y gisaad sa Dios nga kita tagaan niya kalipay. No, salamat kay Ginoo sa kalipay nga atong batunan. May buntag maayong pagpaminaw ninyo diha Day Pamila og ni Gao Albert. Good morning ninyo diha. Og maayong buntag ni Marley o Darby. Maayong buntag ninyo diha ni atong mga igsuon matud pa dire. Good morning Pastor. Maayong buntag from Magpil. God bless. Salamat kaayo ni Sister Marley. Ni Angel Sadon. Good morning Pastor. Salamat, maayong pulong. Watching here and from Jose Abad Santos, Davao Occidental. Si Kubi Jan Sermona. Good morning Pastor. God bless po og sa imong pamilya. Namati na pod kami sa programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Salamat sa kinabuhi mo Pastor. Padayon ka gigamit sa Ginoo sa ihang buluhaton. Dalaygon ang Dios sa atong kinabuhi. Salamat sa Ginoo sa inyong prayer. Og maayong buntag, maayong pagpaminaw ni Idni Obsima. Morning Pastor. Mangayo lang kog tips Pastor kung unsaon pag-share sa maayong balita mahitungod sa atong Ginoong Hesus. Kay buot nako nga shiran akong pamilya. Pagkanindota sa imuhang mga pangandoy, imuhang gitinguha. Og maayo kayo ang imong pangutana. Ang tips nga imong gikinahanglan mao ni kinahanglan na akay kaalam gikan sa Dios. Kay ang gipangita gani sa Ginoo kaabag pa gani sa mga apostoles. Kaabag pa lang sa mga apostoles ang kaalam mao'y gipangita, ang kaalam mao'y gikinahanglan. Og ang ikaduha nga imong gikinahanglan ako aron makashare ka sa pulong sa Dios. Dapat puno kas balang espiritu. O niya ikaduha ka ng kasaligan. Kanang tulo ka mensahe nga akong gihatag nimo. Maunay pinakaimportante nga imong pangitaon, imong katunan. Kung unsay pamaagi sa Dios aron mo abot kanimo ang kaalam. Imo na siyang ikinabuhi, imo nang subayon, tun-an, aron ang kaalam nga imong gikinahanglan, imong maangkon og mabatunan. Kay maunay imong gikinahanglan sa ako nang gikaingon, katabang palang gani sa mga apostoles. Diha sa Buhat Kapitulo 6, ang ilang gikinahanglan, tao nga naay kaalam. Kapitulo 6, versikulo versikulo 3. Ingon dinhi, busa mga igsoon pagpili kamog pito ka tawo gikan kaninyo. Una, kasaligan. Ang giingon dinhi kasaligan. Og maunay bansaya ang imuhang kaugalingon nga kasaligan ka. Si Jesus miingon, kung kasaligan ka sa gamay, kasaligan ka sa dagko.
buti pasabot magsugod kas mga buluhaton nga kana bitawng alang sa uban Kay katabang tasya hey alang sa uban kana bitawng mubo nga buluhaton diha sa pagpangalagan sa Ginoo, dili na nila ampingan. Kasaligan ka sa gamay, kasaligan ka sa dagkong butang. Kung kasaligan ka sa gamayng buluhaton, kasaligan ka sa Dios sa dagkong buluhaton. Unsa may mga pinaka ubos nga buluhaton diha sa inyong simbahan ampingi, diha ka magsugod. Unya ampingi, paningkamuti nga mahimaya ang Dios, malipay ang Dios. Ampingi siya sa walay pagpangumpara sa uban. Kung unsa may imuhang buluhaton diha nga nasugdan karon sa imong simbahan, ampingi na siya at imana sa walay pagtan-aw sa dagkong mga buluhaton. Kay ang mga dagkong buluhaton isalig ra na sa Ginoo kung kasaligan na kas buluhaton nga naa nimo karon. So ayaw pangandoy sa mga dagkong buluhaton samtang dili pa ka samtang wala pa nimo maampingi ang mga gagmayng buluhaton. Mga butang nga gagmay ampingi kay diha ka gitan-aw sa Ginoo. Kinahanglan kasaligan ka. Ang tao nga kasaligan kanunay nagpasalamat sa Dios. Ang tao nga kasaligan dili siya mangumpara kung unsay naa niya ngadtos uban. Gidawat niya uban ang pagpasalamat. Ang tao nga makadawat manggod dili makalimot sa pagpasalamat sa Dios. Dili makalimot sa pagdaig sa Ginoo. Ug damor nga magpasalamat, magdaig ang tao sa Dios bisan sa kagamay nga kanang gisalig sa Ginoo, inya makit-an ta nga kanunay tang nagpasalamat sa Ginoo piyalantas mga dagkong butang mga kaigsunan. So mao ni kat-uni kanang mahimo kang kasaligan kay nangayo man ka og tips kung unsaon aron makasangyaw ka sa pulong sa Dios. Lisod kaayo nga magsangyaw ka sa pulong sa Dios unya dili ka kasaligan sa gagmayng butang. Lisod kaayo na mga kaigsuonan kos Ginoo. Mao na nga ang una gyud dinhi nga imuhang kat-unan sa imuhang pagtinguha nga ma-share nimo ang pulong sa Dios, dapat kasaligan ka. Ikaduha, dapat puno ka sa Espiritu Santo. Ang taong puno sa balang Espiritu, doon na gyud bunga sa balang Espiritu. Dili gyud na madunggan lang kundi makita gyud na. Ang taong puno sa balang Espiritu naa gyud nay bunga nga gisulat diha sa Galacia kapitulo 2 kapitulo 5 bersikulo 22. Ingon dinhi Galacia kapitulo 5 bersikulo 22. Ang Espiritu muhatag na siya gugma, kalipay, kalinaw. Naa kay kalipay, naa kay kalinaw. Kanang kalipay ug kalinaw dili na siya mawagtang bisan dunay ka kanabitang kagubot. Dunay mga pagsulay, dunay kalisod, dunay mga hagit sa pagpangalagad. Dili na siya mawagtang nimo kanang kalipay ug kalinaw. Ug naa gani kay kalipay ug kalinaw, makapadayon ka sa buluhaton nga gaan nga magpasalamat sa Dios sa tanang panahon. Mao na nga ang tao nga magsugod sa pagsunod kang Kristo, mao ang pagsangyaw sa mga mensahe sa Ginoo. Importante gyud nga puno ka sa balang Espiritu. Mao na imuhang kat-unan unsaon aron mapuno kanunay kas balang Espiritu. Unsa may gikinahanglan, mao na imuhang ibutang sa imong nahuna. Ayaw ibutang sa imong nahuna nga muwalay dayon ka kay pawalihon ra gyud ka sa Ginoo ana kung kasaligan na ka, puno na kas balang Espiritu. Unya ikatulo, kining gitawag kaalam. Ang giingon dinhi, kasaligan, puno sa Espiritu ug kaalam. Nangandoy ta nga musangyaw tas pulong sa Dios, unya wa tay kaalam. Unsaon man aron maangkon ang kaalam,
Dunay duha ka klaseng kaalam. Kaalam sa kalibutan, kaalam nga langitnon. Kaalam nga kalibutanon, kaalam nga yutanon. Unya giklaro diha sa libro sa Santiago kung unsaon pag-ila sa kaalam nga kalibutanon or kaalam nga langitnon. Ang kaalam nga langitnon nagkinahanglan sa sakripisyo. Maangkon lang nato ang kaalam nga langitnon pinaagig sakripisyo. Unsang klase nga sakripisyo? Kinahanglan magtuon kag Biblia ug magpatudlo kas Biblia. Ang pagpatudlo sa Biblia ug pagkat-on sa pulong sa Dios sa Biblia dili na sa sayon. Nganuman kinahanglan priority dapat nato ang pagbasag Biblia. Yes, ingon ang Santiago kapitulo 1 bersikulo 5 nga kung diha kaninyo may nakulangan sa kaalam papangayo siya sa Dios. Pero ang prinsipyos Ginoo mao ni mangayo ka sa Dios pero wala nimo pangitaa. Ang Mateo 7:7 nagsulti sa pamaagi aron makabuot nato ang atong gitinguha. Dapat mangayo ta, mangita ta, makakaplag. Mangayo ta, hatagan ta. Unya manuktok ta ablihan. Kanang tulo ka mensahe nga angay natong buhaton nga gipakita gitudlo sa atong Ginoo, angay nato ng trabahoon. Nangayo ka sa Ginoo kaalam pero wala nimo trabahoa. Dapat trabahoon nimo. Ang ika-advise nimo, magpatudlo ka. Og sa imong pagpatudlo, dapat priority nimo ang pagkat-on sa pulong sa Dios. Kung naamang kay gi-priority karon, dapat imo na sing ipadaplin. Wala kay dapat i-priority sa imong kinabuhi kay nangandoy ka nga gamiton kas Ginoo. Ug nalipay ang Dios ni ana. Kay maunay gipangayo sa Ginoo sa iyang mga apostoles pag-ampo kamo nga naay daghang mga ngani, magwawali, magsasangyaw. Ako usa ko sa mga bunga sa mga pag-ampo sa ako mga ginikanan. Ako usa ko sa mga bunga sa mga sakripisyo pag-ampo sa akong mga kaigsuonan nga kuyog sa akong mga ginikanan nga kaniadto nag-ampo sila nga Lord padadig mga ngani ang imo makatawhan. Usa ko nga gigamit sa Ginoo og tubag sa mga pag-ampo sa ako mga ginikanan og sa mga kaubanan nga mga igsuon nga sa pagtuo sa ako mga ginikanan nga nag-ampo ngadto sa Dios nga magpadala siya mga ngani. Mausab ang atong gihimo karon. Padayon natong gipangayo sa Ginoo nga Lord padad-i ang imo makatawhan ug magsasangyaw mga ngani. Og kabalo ko nga usa ka nga gamiton sa Dios. Og maayo kayo ang imo pangutana kung unsa may tips aron makawali ka sa pulong sa Dios. Una, kinahanglan kasaligan ka. Ikaduha, kinahanglan puno ka sa balang espiritu. Ang pagkapuno sa balang espiritu dili na siya inatik kana bitang kinahanglan pagkang magkat-on og speaking tongues. Ang pagkapuno sa balang espiritu mao ang pagkapuno sa mga mensahe sa Ginoo. Kung pangandoyon lang gyud kanimo kanunay ang mensahe sa Dios, magpaduol lang ka kanunay sa Dios. Ilayo nimo ang imong kaugalingon sa kalibutan ug iduol nimo kanunay ang imong kaugalingon sa presensya sa Ginoo. Mapuno ka kanunay sa balang espiritu. Makigsulti kanunay ang balang espiritu kanimo. Magdasig ug maglig-on kanunay ug doon na may mga magwawali malipayon kang maminaw. Usas mga ilanan nga naa kanimong balang espiritu, kalipay nimo ang pagpatudlo sa pulong sa Ginoo. Kalipay nimo ang paminaw pagbasa sa Biblia. Ang kaalam nga gikinahanglan nimo nga mao ikatulong nga gihisgutan dinhi. Kaalam makuha nimo na sa pagbasa sa Biblia. Yes, ako nang gikaingon nangayo ka. Pero dili na mo abot ang imong gipangayo kung dili nimo pangitaon. Ang pagpangita sa kaalam mao ang pagbasa sa Biblia. Basaha ang Biblia sa daghang mga pamaagi kay daghan kaayong pamaagi mga mabasa nimo ang Biblia. Pwede nimong i-Bible survey reading gikan sa Genesis hangtod Revelation. Ayaw gayud pagpadala sa kaluyahon, pagpadala sa gitawag kadiskurahi sa pagbasag Biblia. Ipadayon ang pagbasag Biblia. Unya ayaw paglukso-lukso kung Bible reading survey ang imong gihimo. Kinahanglan kung nagbasa ka sa Genesis 1, imo gyud nang sumpayan sa Genesis 2.
Kung nagbasa ka sa Genesis 2, humnag yun ang Genesis 3, hangtod yun na sa tibuok libro sa Genesis, hangtod Exodus, hangtod na sa gipadayag. Ayaw pagsalang bisan gani sa usa ka bersikulo lamang. O damor nimo nang basahon, damor nimo nang himuon timan dunay pinasahi nga kaalam nga moabot sa imong kinabuhi nga mo'y imong gipangayo sa Ginoo. Hinumdumi ang gipakita ni Pablo ngadto kang Timoteo. Nga miingon si Pablo nga nagbasa ka na sa giingnan niya si Timoteo. Ingon si Pablo, Timoteo, nasayod ko nga sikad pa sa imong pagkabata, nagbasa na kas balaang kasulatan, nagbasa na kag Biblia. Og kini ang naghatag nimog kaalam. Nangayo kag kaalam, wala kay basa-basag Biblia. Sugdi ang pagbasag Biblia, unya magpatudlo sad ka. Nangayo ka, nangandoy ka nga makawali. Dapat kasaligan ka, dapat puno kas balang espiritu, og dapat naa kay kaalam. Kabalo ba mo sa pito ka katabang sa simbahan, pito katabang sa mga apostoles diya sa simbahan, nahimo silang magwawali. Si Felipe nahimong magwawali, ang iyang mga anak nahimong mga magwawali. Si Felipe ang iyang mga anak nga upat ka mga dalaga nahimong ebanghelista. Ug si Felipe nga nahimong kaabag sa mga apostoles, siya ang nagihimong instrumento aron ang yunoko mabautismuhan. Si Esteban nakawali sa pulong sa Ginoo. Kay pito man ni katabang. Ang pito ka katabang nga nahimong katabang sa mga apostoles, nahimo silang mga magwawali. Pero nagsugod sila dili sa pagwali. Nagsugod sila sa pag-assist sa mga buluhaton sa mga apostoles. Kumbaga ang ilang trabaho tigpakaon lang sa mga Grego o sa mga lumad nga Grego nga mga ilo o mga biyuda. Sila mo'y tigbahin-bahin sa mga pagkaon nga mga gipanalangin sa Dios sa ilang pagpangalagad. Kung makaingon ta nga gamay ra gyud ang ilahang nasugdan nga trabaho diha sa ilang pagpangalagad sa Ginoo. Imagine na, tigpakaon lang sila, digamo lang sila, pero nahimo silang magwawali, nahimo silang magsasangyaw. Mauni ang pinaka-importante nga imong makatunan, og dapat mauni makit-an nimo sa imong kaugalingon. Kasaligan ka, og puno kas balang espiritu, og naakay kaalam sa Biblia. Og ang taong puno sa balang espiritu, di siya mahitabong kana bitaw dili magmatinod-anon siya. Daghan pa kaayo nga angay nimo makatunan. Pero akong nakita kung naa nimo ang kasaligan ka, puno kas balang espiritu o puno kas kaalam, gamiton kas Ginoo nga magsangyaw sa iyang mga mensahe. Salamat kaayo sa nindot kay nimong pangutana, ang Dios magpanalangin. Si Kyle ay maayong budag, og si Evelyn Sirapin Hills maibutag, si Gian Ambol. Good morning, Pastor. Salamat sa Ginoo sa iyang kaayo sa akong pamilya. God bless, Pastor. Salamat kaayo sa Ginoo, no? Good morning ni Pastor Carmen Mahilong Bantigi. Maayong buntag, Pastor. Shout out sa tanang naminaw sa mga mensahe sa atong Ginoo. Maayong buntag sa tanan. Good morning ni Johnny Boy Mundihar. Good morning, Pastor. Salamat sa Ginoo sa kabuntagon nga iyahang gipasanag kanunay. God bless. Gipasanag kanunay. Wow, pagkanindotas mensahe sa Ginoo. Mensahe gika sa atong igsuod, Johnny Boy. Si Bing Dandan, good morning, Pastor. Si Lorena O Kiryon, good morning, Pastor. Request ko Way Makatandi nga kanta po. Sige, Way Makatandi. Ako ning tagaan og pagtagad ang awit nga Way Makatandi. Sige, salamat sa Ginoo. Way Makatandi. Ako sang pangitaon diri ha. Sige, ako ni Tagalog pagtagad diri lang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Good morning, matod pa. Watching from Davao City, Philippines, an apostolic ministry for Christ.
Wow. Morning ninyo tanan tuman kay igsuonan nga mga alagad sa Ginoo diha sa Apostolic Ministry for Christ. Kobe dyan, sermona, pastor, pwede ko request kanta kadtong bag-ong pauswagon. O, nindot sad ka itong kanta ha. Ako na ning gisugdan og record mga kaigsoonan lamang naging mga panahon nga di po ko ka hatag sa panahon sa pag-record kay naapoy mga buluhaton labi na karon ag dagyawanay ta sa atong simbahan. Magtinabangay ta diha sa atong simbahan diri sa atong programang Pulong Mong Kinabuhi Ko. Ang tinuod na himugso kini maong simbahan tugod ni sa ato ang panag-uban sa programang Ang Pulong Mong Kinabuhi Ko. Dalaygon ang Dios nga paday nagpanalangin ni ining tanan. Maayong buntag ni Sweetie Heart OFW. Maayong buntag ninyo diha, Sweetie. Si Ninit Suliman, maayong buntag pastor, request kog song Dili Ko Ibaylo. Dili Ko Ibaylo. Sige. Si Sasi Kundi, maayong buntag. Good morning everyone. Happy Tuesday. Blessed morning pastor. God bless your family. Salamat kayo sa inyong declaration, Kyle I. Salamat kayo sa Ginoo. Dalaygon ang Dios magpanalangin kaninyo diha. May buntag ni Doms Tagalog, Brother Doms, may buntag ni mo diha. Maayong buntag pastor, shout out ko diri sa Upper Malinan Alayan Church. Request kog kanta pastor Paglaom. Okay. Salamat kaayo Brother Doms sa imuhang pagtumbaya sa tong programa, pagbisita o pakiguban sa ato ang programang Pulong Mong Kinabuhi Ko. Si Gina Kamahalan, good morning. Pastor, patudlo kog ampo para sa komunyon. Bisag gamay lang. Focus lang ka sa unsay mensahe sa komunyon o para sa ang komunyon unsay mga kanang rason nga gipakita sa Biblia nganong kinahanglan tag magkomunyon. Ana lang muampo gani ka sa gitawag bala ang paniyapon o komunyon. Focus lang ka unsay tumong nganong kinahanglan buhaton ang komunyon. Ang mensahe sa komunyon mao ang paghandom, paglabas sa kamatayon ni Jesus. Unya ang kamatayon ni Hesus Kristo nagdala nato sa kaluwasan, naghatag og kagawasan, nagablig panalangin. Diha ka dapat mulitok. Unya diha ka dapat magpasalamat. Kanunay kang magpasalamat sa Dios. Actually ang pagampo sa gitawag bala ang panihapon o komunyon, kanunay kang nagpasalamat ana sa Ginoo. Unya mauna na po'y time nga mag-declare kag mga blessing para sa imuhang mga kaigsuonan nga mitpartik ni anang maong komunyon. Unya i-declare ang blessing, i-deklarar ang kadaugan, kalampusan, protection. Ana na siya. Salamat kayo sa imong pangutana. Unya salamat kayo sa inyo nga pagtagad. Nya isin lang sa ako sige. I-PM lang ko Doms sa ako ang account Gideon Candelario para ako po nang matagaag pagtagad. Pero ako lang itagaan kag mga short nga mga idea mo itong akong giingon nga. Focus lang ka sa unsay rason nga nung mag-communion ug unsay mga benepisyo nga atong maangkon ug unsay mga saad sa Dios nga nung kinahanglan ta mag-communion. Pasalamat rag ka. Lord, salamat sa imong paghatag og panahon nga kami nakasaulog diin nakahandom kami sa imong mga sakripisyo, sa imong mga pag-antos aron kami makabatog kaluwasan. I-bless Ginoo kining tinapay or biskwit. Declare kag blessing, no? Muna ako gikaingon, always declare blessing. I-bless kining maong tinapay, i-bless kining maong Diyos nga nagrepresent or mao ang dugo, no? Sa atong Ginoo nga gipaagas aron kita mahinluan. Ana lang. Pero kung naapagyoy gikinahanglan nimong makatunan, pwede ra gyud ko nimong i-PM sa akong account Gideon Candelario.
Si Brother Danilo Riponte, maayong buntag pastor og sa tanan imong pamilya og sa akong mga kaila labi na ni Brod Ali og Edgar og Brod Albert, God bless. Wow, no? Pagkaninduta nga na atay mga kaila, no? Makapangumusta o niya shout out pagyud. Si Chirami Mundaris. Good morning pastor og sa tanan mga anak sa Ginoo sa pagtuo. O may buntag ninyong tanan. Si Jerlyn Rojas Buton, may buntag ni mo day Yen. May buntag og ni Dong Wilson, may buntag kumusta mo diha. Si Pops Gilon Garces, good morning. Si Lucy Camigi, may buntag. Si Michelle Romero Guinness, maayo nga pakiguban, may buntag diha nimo pastor. God bless. Si Idni Opsima, salamat sa tips pastor. You're welcome. I-bless kas Ginoo. Idni Opsima, lipay ko sa imuhang gitinguha og nalipay ang Dios sa imo mga pangandoy. Si Florita Di Guzman, maayong nga buntag pastor, watching from Banawa, Cebu. Uy, salamat kayo Sister Florita sa imong pagtumbaya sa itong programa. I-bless ka sa Ginoo. Si Arman Yonias, maayong buntag pastor, salamat sa pulong sa Ginoo. Jennifer Kamako, maayong buntag pastor, salamat sa pulong sa Ginoo ni ining kabuntagon pastor. God bless pastor ug sa tibok mong pamilya. Lorna Reveliasa, good morning pastor, I'm blessed this beautiful morning, watching from Lapu-Lapu. More blessing and strength and good health always to you and your family. Wow, thank you sa declaration. I agree, I receive in Jesus name. Si Pops Jelon matud pa, good morning pastor, request og song. Request ko gawit. Ko awit siguro, makalangit walay higayon. Pre-request nako pastor sa akong anak nga mga nakay nga naunta bakante sa National Hospital gikan ni Nit Suliman. Ang Dios magapahangay, ang Dios magatagbo sa imong gikinahanglan o sa imong anak. I declare, Jesus name, we pray, anak, nga ihatag sa Ginoo. Si Norberta Yotratsi, good morning Pastor Gideon, ingon man sa tibok mong pamilya og sa tanang nagsunod ning maong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios, watching here in Bindoy. Request kog song Goodness of God Bisaya version. Salamat and God bless. Oras alas 6:40 sa kabuntagon. Si Mel Sabroso, blessed morning pastor og sa tanan. Salamat kaayo Sister Mel og ni Jingjing Tordelio. Morning og ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Ang presensya mo, huwag katapusan. Dili ko iba'y luwag, presensya mo, Jesus. Sa mga butang ni kalibutan, kayang mga butang lumalabas naman. Apan ang presensya mo, huwag katapusan. Wala na'y langit panggandoy mo. Kundi ang presensya mo, Salamat kaayo sa inyong nga request nga dili ko ibaylo. Og akong kantahon ang gi-request diri sa ato nga programa nga pauswagon. Pauswagon lagi ka. I declare nga ikaw pauswagon. Sunda og ikinabuhi lang ang pamaagi ni Lord. Ang matagsaad sa Dios dunay matag pamaagi. Ang saad sa Dios dunay pamaagi ba ang matagsaad, no? Kabalo ka ba sa mga saad niya? Adunay pamaagi ang matagsaad. Gitunan mo ba kini o gibansay mo na ba ang mga pamaagi?
pamaagi nas Biblia. Karon nasairan mo, ibuhat mo na ba ang iyang pamaagi? Panalanginan gid ka pirmi, kaysa Dios nga paagi, magmauswagon gid ka sige. Ayaw pagsundo ka, mga tao gatura, apan mga buhat supak sa Biblia. Gusto panalangin, apan ang buhat makaangin, pero ikay magtinaro, ang atong Dios malipayon. Honong na sa pagpakasala, pag-alagad tarungon, aron ka padatoon. Pag-alagad tarungon, aron ka pauswagon. Nagkabalo ka ba sa mga saadya? Adunay pamaagi ang matag sa. Gitunan mo ba kini o gibansay mo na ba ang mga pamaagi nas Biblia? Karon nasairan mo, gibuhat mo na ba ang iyang pamaagi? Panalanginan gyud ka pirmi, kaysa Dios nga paagi, magmauswagon gyud ka sige. Ayaw pagsundo ka, mga tao gatuura, apan mga buhat supak sa Biblia. Gusto panalangin, apan ang buhat makaangin, pero ikay magtinarong, ang atong Dios malipayon. Honong na sa pagpakasala, pag-alagad tarungon, aron ka padatoon. Pag-alagad tarungon, aron ka pauswagon. Dunay pamaagi ang Dios mga kaigsuonan, aron ka mouswag. Kini wala ililong sa Dios ngadto siyang alagad nga si Josue. Diha sa libro sa Josue kapitulo 1 bersikulo 8 ug 9. Diha giklaro nga ang pamaagi sa Dios mudala gyud sa tao ngadto kauswagan. Ingon didto, ayaw kalimot sa basahon sa balaod. Kinahanglan tun-an mo kini adlaw ug gabi. Og pag kinabuhi sumala sa tanan na hisulat niini og magmauswagon ka. Ang pulong magmauswagon nagpakita na nga kay dapat buhaton. Dili ka mouswag kung wa kay himuon. Sa dihang do kay himuon, siguruha nga naka-align gyud nas Biblia, gikan gyud nas pulong sa Ginoo. Kay ang saad sa Dios dili man kalisod-lisuron, dili po ka mahimong alaot. Wala magsaad ang Dios nga malaot ta. Wala magsaad ang Dios nga silutan ta. Si Jesus mianhi aron hawason tas kaalautan, hawason tas kalisdanan. Juan kapitulo 10 bersikulo 10, si Jesus miingon og namulong, ang kawatan mianhi aron sa pagpangawat, pagpatay, paglaglag, apan ako mianhi aron kamo magkabaton og kinabuhing madagayaon. Gitudloan ta og ang iyang mga pagtulunan wala ililong nato. Wala itago sa Dios diri nato. Iyang gipadayag og kanunay tani iyang gipahinumduman. Usa ka butang nga gikinahanglan lang gyud natong buhaton. Dili nato kalimtan og gikinabuhi ang iyang mga pagtulunan kay pinaagi niini kita gayon panalanginan. Dalaygon ang Dios nga nagmagpanalangin sa ato ang mga kaigsuonan nga nag-request niining out maong awit. Awit magkalangit diri sa ato nga programa Paglaom. So akong tagaan no, og awit mga igsuon kuning
paglaom ura og kuan man ito kanang -1 na kay ari ko sa paglaom. Sa akong pagkatawhanon, adunay kaluyahon, usahay maghuna-una, tawala na'y umang, udag sa ang pagsulay, ubanan sa kabalaka, aduna pa ba? Ako kamong gidasig sa pag-share sa ato nga programa ngadto sa inyong mga kailagigala o gayaw pud kalimti inyong pamilya. I-bless mo sa Ginoo. Ako, Diyos, sa akong kapakyasan. Si Mayit payod maayong buntag pastor, maayong buntag ninyo diha Sister Mayit. Si Aperdo Inri kanindot og tingog mo pastor. Good morning. Salamat sa Ginoo nga iyatang gitagaan og tingog og labo sa tanan mensahe gikan kaniya. Mao pinaka-importante mensahe sa Ginoo. Si Divine Ancahas. Good morning Pastor Gideon, ang Dios magpanalangin sa tanan hikapon og buluhaton sa imong mga kamot. God bless your ministry and your family. Salamat ka is declaration Sister Divine Ancahas. Dalaygon ang Dios. I receive and I believe sa imong declaration. Si Ricky Rakasa, good morning Pastor. I pray nga tagaan ko sa Ginoo para magpadayon nako ang pag-atiman sa iyang alagad. Amen. No, magmalampuson, magmadaogon ka. Ayaw lang kalimti ang pagpailob o pagpaubos. Ipataas ka nunay ang Dios. Si Bong G. Ganov, good morning Pastor Gideon og sa tanang mga anak sa Ginoo nga naminaw karon sa imong live. Salamat sa pagbasa Pastor, watching here in Bilar, Bohol, kauban sa akong nanay. Oy nanay, may buntag nimo diha nay. Ay, salamat kaayo sa imuhang kinabuhi Brother Bong G. Ganov. Ang Dios magpanalangin o magtagbong magatiman kaninyo diha. Si Alabil Boxmaker, nindot no Boxmaker. Good morning Pastor, watching from Alavel, Sarangani Province. May buntag ninyo diha. Og si Aldi Bugani. Morning Pastor, magpapriko sa ako ang asawa na asya gibalatian. Ginaampo pod nako nga maayo na siya pero gisalig nako sa Ginoo nga mo siya pero wala imposible sa Ginoo. Yes, wala imposible sa Ginoo. Salig lang uban ang pagpadayon. Unya pagampo uban ang pagpasalamat, ayaw kabala kasunahan ang Dios magtagbog maghatag ni ana sa atong hangyo kaniya. Saligan nato ang iyang mga saad. Oras sa atong programa alas 6:58 og hinahinay ta nga mag-abli sa pulong sa Ginoo. Ako nagtuo nga naa ninyo ang Biblia nga naa diha ang pulong sa Dios. Og ablihi sa katapusang libro sa Biblia nga mao ang gipadayag. Ato ni nga tagaan og pagtagad mga kigsunan ang pulong sa Ginoo, ato ning hisgutan no sa ato nga panag-uban ang dugang mga mensahe diha sa kapitulo 1. Ato naman ning nasugdan sa miagi nato nga panag-uban diri sa atong programa. So ato ning ipadayon mga kigsunan. Ug kuhaan yung Biblia, ablihi diha sa gipadayag kapitulo 1 ug basahon nato ang kapitulo 9 hangtod sa unahan bersikulo 20. Kapitulo 1 dili day kapitulo 29 bersikulo 9. Ingon dinhi mga igsuon ato ni nga hisgutan. Ingon dinhi ang bersikulo 9. Ako si Juan nga igsuon nga inyong igsuon og ingon nga sumusunod ni Hesus. Nakig-ambit kaninyo sa mapailubong
paglahutay sa mga pag-antos nga mudangat kanila nga sakop sa gingharian sa Dios. Gidala ako ngadto sa pulo sa Patmos tungod kay gisangyaw ko man ang pulong sa Dios og ang kamatuoran nga gipadayag ni Hesus. Sa adlaw sa Ginoo gigamhan ako sa espiritu ug nadungog ko gikan sa akong luyo. Ang kusog nga tingog nga milanog sama sa usa ka trompeta. Miingon kini, isulat ang imong nakita ug ipadala ang imong sinulat ngadto sa 7 ka simbahan, sa Epeso, sa Smyrna, sa Pergamo, sa Tiatira, sa Sardis, sa Philadelphia ug sa Laodicea. Milingi ako pagsusi kon kinsay nakigsulti kanako ug nakita ko ang 7 ka bulawan nga butangan nagsuga. Sa taliwala ni ini nagtindog ang daw-tao nga nagsulob og bisti nga sangko sa iyang tiil ug gibaksan ang ihang dughan sa bakos nga bulawan. Ang ihang buhok puti kaayo ug ang ihang mga mata sama sa nagdilaab nga kalayo. Ang ihang tiil sama sa bronse nga tinunaw sa hudno ug unya gipasinaw og midahunog ang ihang tingog sama sa dakong busay. May gikuptan siyang 7 ka bituon sa tuon niyang kamot og migula sa iyang baba ang hait nga espadang duhay sulab. Sulaw ang ihang naong ingon sa adlaw sa udtong tutok. Sa pagkakita ko ni kaniya, natumba ako sa iyang tiilan. Daw patay, unya gitapion niya kanako ang tuon niyang kamot ug miingon siya, ayaw kahadlok. Ako ang sinugdan ug ang katapusan. Ako ang buhi, namatay ako apan tan-awa, buhi ako, ug dili sa nagayod mamatay. Ilalom sa akong gahom ang kamatayon ug ang Hades. Isulat ang mga butang nga imong nakita, ang nahitabo karon ug ang mahitabo niya. Ania ang tinago nga kahulugan sa 7 ka bituon nga nakita mo sa akong tuong kamot ug sa 7 ka bulawan nga panaksag suga. Ang 7 sa bituon mao ang mga anghel sa 7 ka simbahan ug ang 7 ka butangan nagsuga mao ang 7 ka simbahan. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin kanato diin nakadungog na usab kita sa mga pulong sa Dios. Diin madawat na usab nato ang iyang mga mensahe nga diin maghatag kanatog mga pamaagi ug mga ideya kung unsaon nato pag-atuban, unsaon nato pag-atubang ang mga panahon sa unahan sa atong kinabuhi. Dili nato kalimtan nga samtang nagpaabot kita sa gisaad sa Ginoo nga siya mobalik alang kanimo kanako. Magaagi kitag mga panahon nga lisod na kaayo ang pagpangalagad. Apan bisan kung lisod man ang pagpangalagad, dili gayud kita mobiya sa panaghiusa, panagtigom sa pagpamati o pagsimba sa Dios. Nganong lisod na kayo ang pagsimba o pagpangalagad, mga igsuon, tungod na sa mga gihimo sa mga kaaway, pagbira o pagkawat sa atong panahon. Daghang kayo mga tao karon nga nagtuog Dios apan kulang na ang ilang pagsimba sa Dios. Kay gibira o gikawat na ni Satanas ang ilang panahon nga para unta sa Ginoo. Daghang mga tao nga nagampo, daghang mga tao nga nagtuos Ginoo apan kulang na og panahon sa pagampo. Tungod kay mas kusog ang social media kaysa prayer. Daghang mga Kristohanon nga busy sa cellphone, busy sa mga trabaho nga iyarang talikdan og biyaan. Og ako nagampo nga dili unta na mahitabo sa imong kinabuhi. Og akong gihangyo sa Ginoo nga amumahon ka sama sa pag-amuma sa Ginoo sa akong kinabuhi ug sa akong pamilya. Nga kami gilig-on og gidasig sa Ginoo sa pagtuon og pagbasa sa Biblia. Kay diha sa pagtuon og pagbasa sa Biblia, kanunay tang maglakaw sa kadaugan, kanunay tang magkinabuhi ug magpuyo sa panalangin sa Ginoo.
Kay ang pulong sa Ginoo mga kaigsuonan, muhatod gayud na sa tinuod nga kadaugan, kauswagan, ug maunay giklaro ug gisiguro gyud sa Dios nga ikaw ug ako makakat-on ug makadungog man lang sa iyang mga mensahe apan dili mo abot ang kauswagan sa tong kinabuhi kung igo lang tang maminaw apan kulang sa pagbuhat. Mao na nga ikaw ug ako gidasig sa Ginoo, gihimo akong instrumento ug agianan sa mga mensahe sa Ginoo aron ikaw makasabot ug makapamalandong nga dunay Dios nga nag-atiman ug nag-amuma kanato. Wala ta pasagdahi sa Ginoo, wala ta biyai sa Ginoo, wala ta talikdis Ginoo. Maayo kaayo ang Ginoo sa atong ginabuhi. Dili nato na ibaylo sa mga problema, sa mga kaluyahon ug sa mga kagulanan nga diin moagi ta sa mga paghagit diha sa atong pag-alagad sa Ginoo. Mga igsuon, nganong ako ning gisulti tungod kay si Apostol Santiago nga nagsulat sa libro sa gipadayag, iyang gipakita nga nakaagi upod siyag mga kalisdanan, nakaagi usab siyag mga gipang-antos nga samas atong mga giantos karon. Ihang gipamulong kanunay nga matud pa ako si Juan nga inyong igsuon ug ingon nga sumusunod ni Hesus, nakiambit kaninyo sa mapailubong paglahutay sa mga pag-antos nga mudangat kanila nga sakop sa gingharian sa Dios. Diha giklaro mga kaigsuonan nga usa sa mga ilhanan nga ikaw sakop sa gingharian sa Dios. Usa ka nga giharian sa Ginoo. Usas mga ilhanan nakaagi kag mga kalisdanan. Nakaagi ka mga kaigsuonan ug mga pag-antos. Ingon dinhi mga pag-antos nga mudangat kanila. Ayaw gayud katingala nga naa kay antosonon. Ayaw gayud kana bitawng ayaw isipa nga panalagsa ra kini nga mahitabo. Matag karon og unya makaagitag mga antosonon. Pero kabalo ba ka? Ang lisod kayong antuson ang ato rang kaugalingon. Hinumdumi, sa diha nga may desisyon tas pagpangalagad sa Ginoo, ang number 1 natong kontra, ang ato rang tawhanon nga kinaiya. Ang tawhanong kinaiya, kanunay ning nakig-away sa atong kaugalingon nga mausab ra kita. Ug ang gitinguha sa Dios mga kaigsuonan, pinaagi sa iyang mga mensahe ihang giklaro nga samtang nagpuyo pakata ka sa kalibutan nga nagpaabot sa pagbalik sa Ginoo, kinahanglan kaantigutang mubalibad sa atong kaugalingon. Gipakita usab sa atong Ginoong Hesukristo ang pamaagi aron makalahutay ta. Dapat tid-an nato atong kaugalingon og desisyon ta sa pagsunod kanunay sa Ginoo sa tanang panahon, sa tanang adlaw, sa tanang simana, sa tanang bulan, tuig nga gihatag sa Ginoo sa atong ginabuhi. Maunay gipakita sa atong Ginoo nga gi-require niya alang sa mga taong nag-alagad kaniya nga mao kita. Ingon si Hesus, kinsa katong buot nga mahimo na kong tinun-an, kinahanglan did-an niya ang iyang kaugalingon. Kinahanglan magpas-an sa siyang cross ug mosunod siya kanako. Diha pa lang nga gipakita sa atong Ginoong Hesukristo ang mga requirements aron mahimo tang tinuod nga sumusunod ni Jesus Christ. Kabalo ko nga miangkon ka nga sumusunod ni Jesus Christ. Kabalo ko nga mideklarar ka nga I have decided to follow Jesus. Unya naghimo dayon tag pakigsaan sa Dios nga dili na ko mobalik pas kalibutan. No turning back. Mupadayon ko sa pag-alagad nimo samtang ako may gininhawa. Mupadayon ko sa pag-alagad sa Ginoo. But ayaw gayud ikatingala nga samtang nagpadayon ta, makaagitag mga pag-antos. Nga kinahanglan mulahutay ta ang tinuod sa papel sa Kristohanon nga kinabuhi na agunay antosonon. Sa ako nang gikaingon, ang una natong antuson ang atong kaugalingon. Ang unang dakong kaaway sa atong pagpangalagad sa Dios, ang ato lang tawhanon nga kinaiya. Unsa man ang tawhanon nga kinaiya, dili magpalupig. Dili magpalupig, kanunay magpangumpara sa uban. Inig pangumpara pagyod, iya pagyong kaugalingon mo'y abilidaran.
Pero kabalo ba ka nga dili dapat nato kalimtan ang pamaagi sa Ginoo? Ingon siya nga dapat kang magpaubos kay ang Dios mo pataas. Ayaw ipataas ang imong kaugalingon. Dapat ipaubos na. Kay ang magpaubos ipataas, ang magpataas ipaubos. Pila pa ka buok tao nga nakakaton ni ana. Pila pa ka mga tao nga naka-cut-on sa pagpaubos bisan kon siya gipataas sa Ginoo. Og ako nagampo nga usa ka dapat mo'y naka-cut-on ni ana. Og ako naghangyo sa Ginoo nga usa ka nga makit-an niya nga nagpaubos ka bisan kon gipataas na ka. Aron damor kang ipataas sa Ginoo, damor kang panalanginan, damor kang gamiton sa Ginoo. Mangilhanan nga gidid-an nimo ang imong kaugalingon, mao nga wala na nimo ang tawhanon nga kinaiya. Ilailahon nato ang tawhanon nga kinaiya nga maoy nakig-away kanunay sa atong pagpangalagad sa Ginoo. Sa ako nang gikaingon, wala may mahimo ang tao, walay mahimo ang kaaway, walay mahimo ang bisan kinsa kung nagmadaugon na kas imong tawhanon nga kinaiya. Yes, bisag unsaon kag butang-butang, bisag saon ka nila og daot, bisan saon pagkaglibak sa mga tao. Kung nagmadaugon na kas tawhanon nga kinaiya, wala na gani nimo ang tawhanon kinaiya. Igsuon kos Ginoo wala sila'y mahimo aron ka maguba. Wala sila'y mahimo aron ka mahimong alaot. Hinuon kung damor kang buhatag dautan, damor hinuon ka sa Dios nga panalanginan. Kung gibuhat nimo ang pamaagi sa mga saad sa Dios. Yes, ang pamaagi, ang saad sa Dios dunay pamaagi. Like example, pauswagon ka, panalanginan ka, tagaan kag kinabuhing madagayaon. Saad sa Dios nga dili ka makulangan. Ang tanang saad sa Dios dunay pamaagi. Kanunay magpuno ang imuhang panudlanan sa panalangin, kanunay mag-awas. Nasayod ba ka unsay pamaagi sa Ginoo aron mag-awas kanunay ang imong panudlanan sa panalangin? Like example, ang imuhang kinitaan dili mawagtang. Ang imong mga sakripisyo, ang bunga sa imong mga hago dili ni mawagtang, dili kawaton. Nakabalo ba ka unsay pamaagi? Dapat nakabalo ka. Ang imuhang panudlanan sa pagkaon, like bugasan nimo dili mahutdan. Nakabalo ba ka? Kung unsay pamaagi sa Dios, aron ang imong bugasan, aron ang imong tipiganan sa kwarta, ang imong taguanan sa savings, dili gayud mahilabtan. Nakabalo ba ka unsay pamaagi sa Ginoo? Dapat nakabalo ka. Pastor, pahinumdumi mi. Dili ako'y magpahinumdum kaninyo. Ang Dios mo'y magpahinumdum kaninyo, gamiton lang ko. Ang Dios nagpahinumdum kanato unsay mga pamaagi aron ang atong panudlanan, ang atong bugasan, aron ang ato ang sudlanan sa kwarta o savings, dili hudtan, dili masiro. Basaha ang Panultihon, Kapitulo 3. Panultihon, Kapitulo 3, mga kigsuonan, versikulo 9. Naadiha ang pamaagi. Ingon siya dinhi, Panultihon 3, Kapitulo 9, Kapitulo 3, versikulo 9. Pasidunggi ang Ginoo, pinaagi sa paghalad kaniya sa labing maayong abot sa imong yuta. Kung muhatag kag halad sa simbahan, paghatag sa paagi nga mapasidunggan nimo ang Dios. Ayaw paghatag aron kadaygon sa tao. Ayaw tuguti nga muhatag kag halad sa simbahan aron ka mahimong ingnon sa mga tao, grabiha nga muhatag, galante kaing muhatag. Muhatag gani kag halad ngadto sa Dios. Paningkamuti nga ang Dios mao'y napasidunggan. Dili ang tao, dili sad ang kaugalingon. Mao'y pamaagi. Ingon dinhi nga pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa paghalad kaniya sa labing maayong abot sa imong yuta. Dinhi giklaro nga kung muhalad ka sa Ginoo ayaw ng mga reject.
ayaw nang naay mga apan. Kay ang tinuod gikan pa sa sinugdanan nga nagpadayag ang Dios ngadto sa mga tao. Gitudluan gyud sa Dios ang mga tao nga di gyud siya mo dawat og mga halad nga dunay apan. Gani sa Old Testament ang mga tao gidid-an gyud sa paghalad og mga naay apan like mga karnero nga buta, mga karnero nga bali, mga karnero nga niwang. Wa gyud na itudlo sa Ginoo nga mao nay inyong ihalad. Ang gitudlo sa Ginoo sa iya makatawhan, halari akong pinakamaayo nga karnero, pinatambok nga baka, pinatambok nga pinakamaayong ani. Kay dawato na sa Dios. Og ang example ni ana ang duha ka igsuon nga mao si Abel og si Cain. Si Abel og si Cain pareho nga dunay pagtuo nga dunay Dios. Ikaw og ako pareho tang nagtuog Dios. Pero gusto sa Ginoo nga pareho tang naghalad sa Ginoo. Kung naghalad ko og mga maayong halad, ako nang gitudlo sab kaninyo ang paghalad og maayong halad. Wala nako ni ihikaw og ililong tungod kay dili gusto ang Dios nga ako ray panalanginan. Gusto sa Ginoo nga kamo usab panalanginan. Tiban-i ang panalangin sa Dios, dili na madawat sa mga taong tapulan. Makadawat sa panalangin sa Dios ang mga taong kugihan. Si Apostol Pablo nagpahinumdom, ayaw pa kana ang dili mo trabaho. Munang diri sa ato ang simbahan, karong adlaw magtinabangay mi. Nga sa paagi dili among kaugalingon maoy makit-an kun dili ang Dios ang mapasidunggan. Magdagyawanay may karon siguro mga taod-taod na ana ang akong mga kaigsuonan human sa ilang pagpamahaw siguro na anal sila diri. Ang akong asawa naghikay naman sa among pagpamahaw. Unya among tabangan ang simbahan. Og kabalusan ang Ginoo nakakita ang Dios kinsa toy malipayon nga mingtabang miabag ni ini maong simbahan. Nakit-an ni sa Ginoo tanan. Katong miabag, katong mitabang, dili og dili gayod na malilong sa mata sa Dios. Nakit-ana sa Ginoo kay ang gipangita sa Ginoo kinsay iyang kantihan katong dunay nabuhat. Unsay giklaro sa Biblia, mobalik si Jesus magdalagan ti sumala sa atong mga binuhatan. Dili kay sa ato rang pagtuo lamang, apan dili makit-an sa ato ang pagpangalagad. Gusto ka nga panalanginan sa Dios? Dapat doon na kay buhaton. Pasidunggi ang Ginoo pinaagi sa paghalad og mga maayo. Ang giingon gyud dinhi mga kaigsuonan, labing maayong abot, labing maayong income. Na ako'y madawat nga panalangin lay kwarta. Ako gyud ang tan-awon ang pinakamaayo, kanang pinaka bag-o. Ug maunay ako ang ihalad sa Ginoo. Wala man kwintaha sa Ginoo kon dako ba naggamay ang iyahang gitan-aw ang imong kasing-kasing. Pero kabalo mo, ang giklaro gyud sa Ginoo kun unsa imong gipugas mausab ang imong madawat. Kung nagpugas kag dako, moani kag dako. Nagpugas kag gamay, moani pug kag gamay. Pero kanang tanan gidawat sa Ginoo kon siya napasidunggan. Pero kung nagpugas ka mga kaigsuonan og dako o gamay apan ikaw mo'y napasidunggan, dili na dawaton sa Dios. Kay dili man na para niya. Unya ang giklaro din ngano ako ning gidiscuss tungod kay ang Dios nga atong gilagaran naghatag siyag mga kahimtang panahon nga angay natong masinatian nga makaagitag kalisod. Pero datay mga makaagitag kalisod, diha ta matugkad sa Ginoo nga ning tuotan niya tungod kay bisan kung naatas kalisod, nituman gyapon tas iyang pamaagi, ning buhat gyapon tas iyang pamaagi. Like example, kanang paghalad. Nihalad gyapon tag pinakamaayong halad ngadto sa Ginoo. Ingon dinhi, tan-aw waragod. Ingon siya dinhi, kun buhaton mo kini, Panultihon Kapitulo 3 versikulo 10,
Kon buhaton mo kini mapuno sa abot ang imong mga kamalig ug manubra ang imong bino. Dili pa ka kawad ag kadasig, kanunay kang malipayon nga mga lagad, dili ka tapulan sa pag-adtog simbahan, excited ka nga doon na kay buhaton trabahoon diha sa imong simbahan, i-bless gid kas Ginoo. Pero bisag saon nimo pangayog panalangin apan wa kay gibuhat, ang imong gihimo nakaangin hinuon sa imong pinuyanan. Wa man kay gibuhat. Kung wa kay gibuhat sa imong pagpangalagad sa Ginoo diha sa buluhaton sa Ginoo, diha sa simbahan, nabisi ra ka sa imong kabalakas imong kinabuhi, kabalakas imong pagkaon, unsa may giingon ni Jesus? Tan-awa ra gunang mga langgam, wala sila mag-ani, wala sila magpugas, apan giatiman sila sa Dios. Kamo pa kaha nga mas bililohon pa kamo kaysa mga langgam. Gihatagan ta og adlaw sa Dios aron makapanarbaho. Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. Unom kaadlaw ang gihatag sa Ginoo aron ta makakaon og tarong. Aron ta makabaton og panalangin. Aron ta magmauswagon, magmadagayaon. Apan ang problema gikuha pa gyud sa tao ang adlaw nga para sa Ginoo. Ug dili gusto ang Ginoo nga makit-an ka nga usa ka nga mikawat sa para sa Dios. Dili gusto ang Dios nga usa ka nga makit-an niya nga wala mang matinud-anon sa Ginoo. Igsuon, pila lang gud ka oras ang atong gihalad para sa Domingo. Nya dili pa gyud ta kahimo og trabaho sa laing adlaw nga para gihapon sa Ginoo. Dapat sa panahon nga doon na mo'y mga trabahoon o dagyawanan, tagbuanan sa inyong simbahan, dapat malipayon ug excited mo nga mutabang. Timan pag inyo ning gibuhat, inyo pong madawat ang balos niini. Dalaygon ang Dios nga magpanalangin. Ingon si Juan mga kaigsunan, ang sakop sa gingharian sa Dios nay mga antusonon. Yes, dili man sayon ang pagbuhat kanang moadto tas buluhaton sa simbahan, dili na sayon. Mag-antos ka, sakripisyo na. Dunay mga kaigsuonan nga ang ilang simbahan lakawunon og 2 ka oras, 1 ka oras. Unya ingnon sila sa ilang pastor, magdagyawanay ta, kinahanglan kinsa tong na ay kaalipay nga magdalag kawayan, magdala mog kawayan, magdalag kahoy, pagdala mog kahoy atong ihalad sa Ginoo, atong paninduton ang simbahan. Ang mga tao, mga kaigsuonan, sa magos akong nasinatian. Gidasig ko sa Ginoo sa pag-atiman sa simbahan nga perting layo 2007, nag-atiman akong simbahan dito sa Barangay Santo Niño. Unya nagpuyo ko sa Sitio Balok. Ang Sitio Balok, distansya kayo na sa among Barangay Santo Niño. Kapalo ba mo, 1 ka oras kapin, lakaw, isa pa mi mo abot sa Barangay Santo Niño. Unya, naay mga panahon nga magsigig ulan, naapagoy panahon nga magbagyo, naapagoy panahon nga maghangin. Apan, akong nakita nga gidasig ko sa Ginoo sa pag-atiman sa maong simbahan. Nahimo ko ang assistant pastor atong panahon na, kay among pastor daghan mang mga simbahan nga giatiman. Naay simbahan diri sa Barangay Paleo, naay simbahan sa Bahian man siguro to, daghan kay to siyang gipangtukod nga mga simbahan. Unya kami nahimong training, nagkat-on mi. Unya ang among pastor mo adto raman og 1 ka bulan og kausa. Sato pa sa 1 ka bulan dunay 3 ka Domingo nga wala siya. Kanang 3 ka Domingo ako mo'y modala, kami mga training, kami mo'y modatiman. Unya mulakaw mi kay wala pa mi motor atong panahon na. Unya na aming kadasig, malipay gyud kong maghando mga kaigsuonan sa sakripisyo nga gidasig mis Ginoo. Munang kung naa kay gisakripisyohan karon, na kay giantos karon sa buluhaton, ayaw na ipha. Pasalamati ang Dios kay moabot ang unahan, imo ra nang handomon. Malipay ka nga maghandom ni ana nga doon na kay gibuhat sa imong pagtuo sa Ginoo. Kanang nigdagyaw ka,
ning trabaho ka, doon na kay nabuhat sa imong simbahan, nang limpyo ka, gipanindutan nimo ang imong simbahan. Nalipay ang Dios ni ana. Munang sa akong pagpahibalo sa miaging Domingo, kabalo ba mo ang naong sa atong mga kaigsuonan? Lipay kay sila. Nya kagahapon, doon ay igsuon na to nga mihatag og nangka, putol nga nangka, kay gibahin-bahin ang panalangin sa Dios. Unya, miingon dahin siya, Pastor, imo ni, inyo ni. Wow, kanindota. Unya, kabalo ba mo? Ingon siya nga, ako ning ihatod kining panalangin kanang order kay moadto ming tanan sa simbahan pagkanindota, no? Og ako ang pagdasig naaman po mo'y simbahan. Naaman mo'y simbahan at ima na ang inyong simbahan. Mo na yung mga antosonon, dili kay nag-antos ta kay nakasala, nag-antos ta kay resulta sa ato ang pagkawalay Ginoo. Dili man na mao. Mag-antos ganita, ingon dinhi mga kaigsuonan, ang mga sakop sa gingharian sa Dios na agay mga antosonon nga angay lahutayan nga mudangat kanang trabaho para sa Ginoo. Dili na sa sayon. Ngano man ang mga taong walay Ginoo magbagulbol ana, mangwinta ana, moingon giulog-ulogan ra mo ana. Kana gibinuangan ra mo ana. Trabaho mo ana, way sweldo-sweldo. Maunay huna-una sa mga taong way Ginoo. Og klaruhon lang yun nato ni. Tinuod ba ka nga dunay Ginoo? Dapat kalipay nimo ang pag-atiman sa simbahan. Dapat kalipay nimo ang pag-atiman. Kabalo ba mo si Apostol Juan? Wala imong makit-an yun ang mga apostolis ba? Kuyog-kuyog yun kanunay ni Ginoong Hesus. Wala nila pasagdi si Ginoong Hesus. Kabalo ba mo sa diha nga nahutdan silang pagkaon? Wala nila patrabaho si Hesus. Kaya ang trabaho ni Hesus mao ang pag-ampo, ang pagtudlo. Kabalo mo, dunay panahon nga nahutdan silang pagkaon. Si Hesus nagtanaw siyang mga tinun-an nga nangani sa adlong ipapahulay. Kabalo ba siya? Kabalo ba mo? Giduol dahin si Hesus sa mga bright nga tao nga nagpaka-bright, ang mga Parisiyo, mga Sadisiyo, mga magtutudlo sa balaod, mingduol dahin nga Hesus. Ingon dayon sila, giingnan nila si Hesus, magtutudlo, nganong nangani maning imuhang mga tinun-an, dili ba supak makani sa atong balaod? Nga bawal mangani, bawal magtrabaho sa adlong ipapahulay? Nangani ang iyahang mga tinun-an. Mga igsuon, magbantay ta. Magmatngon ta. Timan ini, pag duna kay gibuhat, duna kay madawat. Nga blessing ni Lord, pabor ni Lord. Unang ato mga kigsuunan, bisan kung naaslag yung mga lugar, nagpakabana sila sa ilang mga simbahan. Nagpakabana sila sa atong programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Keep silent kay sila, pero nakitaan sila sa Ginoo. Dalay kon ang Dios nga nagtudlog, nagpahinumdom kanato. Ingon din nga ang mga sakop sa gingharian sa Dios. Unya gidala ako ngadto sa pulo sa Patmos tungod sa kay gisangyaw ko man ang pulong sa Dios ug ang kamatuoran nga gipadayag ni Hesus. Wow. Niabot ko dinhi sa inyong lugar, sa inyong screen sa cellphone. Niabot ko sa inyong kasing-kasing, sa inyong nauna, tungod kay gisangyaw nako ang mensahe sa Ginoo. Tungod kay gipadayag sa Ginoo ang tinuod nga mensahe ug kamatuoran nga iyang gibilin sa balang kasulatan. Kay gusto sa Ginoo nga ikaw ug ako makahinumdom kanunay sa iyang pamaagi, kay iyang pamaagi muhatod kanatos kauswagan ug kabuluhanan, dili kalautan, dili kalisdanan. Unya dinhi sa bersikulo 10, sa adlaw sa Ginoo gigamhan ako sa espiritu ug nadungog ko gikan sa akong luyo ang kusog nga tingog ug milanog sama sa usa ka trompeta. Si Apostol Juan, mga igsuon, bisan asa siya nga lugar, atong makita nga gidala sa pulo sa Patmos. Sa iyang kinabuhi dapat doon natay makitaan. Ang gusto sa Ginoo nga atong makitaan mao ni
bisan asa ka nga lugar, ayaw kalimti ang adlaw sa Ginoo. Kung nanarbaho ka, ayaw kalimti nga dunay adlaw para sa Ginoo. Gahinig yun og adlaw ang Ginoo sa imong pagtuo nga duna kay Dios. Si Apostol Juan gidala dito sa pulo sa Patmos. Kung moingon ta nga pulo sa Patmos, wala na sila'y mga kaila diha. Wala na'y mga tao nga nakaila kang Juan. Doon na rabay kinaiya sa tao nga kon muadto na sa laing lugar, wala na gani ang mga igsuon. Mura nagkinabuhi kalibutanon. Moingon day siya una, wala bitaw kaila dire, walay nakakita nako. Pasayloon ra pugos Ginoo ani. Mga Kristohanong danghag, ayaw tuguti nga inana ka kadanghag. Ayaw tuguti nga usa ka sa mimros mga Kristohanong danghag. Timan ang Kristohanong danghag walay dapit sa gingarian sa Dios. Dili makasulod kay wala mangandam. Bisag asa ka na amang kas abroad, ampingi ang imuhang pagtuo. Nga doon na kay Dios, doon na kay Ginoo nga nagtanaw kanimo. Ampingi ang gibuhat sa Ginoo nga sakripisyo nga nahimo kang balaan, nahimo kang matarong. Kay ikaw ug ako nga naay Ginoo nahimo matang matarong ug balaan. Amo ni atong ampingan. Uni ipadayon nato ang pagkinabuhing tarong. Kinabuhing dunay Dios. Ug usa sa mga ebidensya nga giampingan nato ang atong pagtuo ug ang tanan nga gipial sa Dios atong ginabuhi, kanang bisag asa ka nga lugar, ayaw kalimti ang adlaw para sa Ginoo. Mao ni ingon si Juan nga sa adlaw sa Ginoo, ang adlaw sa Ginoo sa sa New Testament mao ning Domingo. Adlaw ni sa Ginoo, Lord's Day. Mao nang sa kalendar ang adlawng Domingo pula gyud na, kay ang adlawng Domingo gideklara gyud na even sa Biblia Lord's Day, adlaw gyud na sa Ginoo. Mo nang ang atong mga kaigsuonan, mga OFW, bisag layo sila, lahi og adlaw o lahi ang dapit diin sila gibutang sa Ginoo, nakigkuyog gihapon kamo, nakiguban gihapon kamo sa atong pagsimba sa Ginoo, gidawat na sa Ginoo. Sa dihang naghimo tag panimbahon diri sa atong programa diha gyud sa simbahan, diin kita nagkahiusa nga nagtukod niini. Gibless mo sa Ginoo kay nganuman bisag layo mo, wala na mahimong babag o rason aron dili mo makasimba sa Ginoo. Nakahimo gyapon mo sa pagsimba sa Ginoo og paghalad sa Ginoo, kay sa panahon nga mohimo tag halad sa Ginoo, i-bless ta niya. Mao na nga dili nato kalimtan ang adlaw sa Ginoo. Usa kini sa mga ilhanan nga kita tinuod nga sakop sa gingarian sa Dios. Nga doon natay adlaw nga gigahin para sa Ginoo. Unya sa adlaw sa Ginoo mga kaigsuonan, ang gipakita dinhi nakadungog siya sa tingog sa Espiritu Santo. Ang Espiritu Santo og nadungog ko gikan sa akong luyo ang kusog nga tingog nga milanog sama sa usa ka trompeta. Miingon kini isulat ang imong nakita ug ipadala ang imuhang sinulat ngadto sa 7 ka simbahan, sa Efeso, sa Esmerna, Pergamo, Tiatira, sa Sardis ug Philadelphia ug Laodicea. Inani ni siya. Kung anaa kay nadungog nga mensahe sa Ginoo, ayaw ni tagui, ayaw na ililong. Kung doon na kay nasabtan ikinabuhi ug iwali usab kinis uban. Mo nang diri sa atong programa, gidasig kanunay ta sa Dios. I-share kining atong programa ngadto sa imong kaila. Syaro, kasayon sa pag-share, dili na bugat, dili po na lisod. Ang pag-share lang, pagpislit o pagpindot lang sa imong cellphone, dili ka kahimo. Igsuon ko sa Ginoo pag nahimo nimo na. Bisan unsa na kagamay, nahimo kang kasaligan. Bisag unsa na kasayon, nahimo kang kapiyalan. Og ikaw sa Dios kanunay panalanginan. Timan ini, nga dunay pinasahi nga pabor og panalangin nga madawat sa tawo nga naghimo sa pagpaambit sa pulong sa Ginoo.
Unsa may giingon o gipamulong ni Apostol Pablo? Pagkabulahan sa mga tiil, pagkanindot sa mga tiil ni adtong mga nagsangyaw sa pulong sa Ginoo. Kung mi-share ka sa pulong sa Ginoo o gi-share nimo ning atong programa ngadto sa imong kaila, daw sama nga ikaw nag-share ni ini kay dili nimo abot ngadto sa imong mga kaila kung wala nimo ni buhata. Munang gidasig ti ka kanunay, i-share kining atong programa ngadto sa imong mga kaila kay sa pagbuhat nimo ni ini gitan-aw o gibless ka sa Ginoo ni ana. Mauni atong makit-an sa kinabuhi ni Juan nga giingnan siya nga isulat ang mga mensahe nga imong madungog nga imong makit-an ug ipadala kini sa 7 ka klaseng simbahan. Ang 7 ka klaseng simbahan nagrepresent kini sa 7 ka klaseng espiritu sa tao. Kumbaga 7 ka klaseng kinaiya. Diha sa imong simbahan imo nang makit-an ang kinaiya sa Tiatira, imo nang makit-an ang kinaiya sa Epeso, imo nang makit-an ang kinaiya sa Pergamo, Laodicea, Tiatira, Philadelphia, imo nang makit-an. Munang dunay dili gyud ka matingala diha sa imong simbahan, kabantay ka nga diha sa imong simbahan pareho ra mong nakadungo og wali, pareho ra mong gitudloan. Pero nganong dili mamo parehog batasan? Speaking about sa paghatag, na mga tao nga kusog kay muhatag diha sa imong simbahan, naapoy mga tao nga perting tihika nga muhatag, naapoy mga taong mangwinta sa ilang gihatag. Tinuod na. Pero wala magpasabot nga dili na sila dapat walihan. Kay ang mensahe sa Dios para sa 7 ka klaseng simbahan, 7 ka klase nga kinaiya sa tao nga naa karon sa inyong simbahan. Og ayaw tuguti nga usa ka nga tao nga perting tihika. Kay unsa may imuhang hulaton nga panalangin? Naabadi kay panalangin nga madawat nga ang prinsipyo sa Dios kung maghisgot og panalangin, ang panalangin nga iyahang giandam para raman sa mga tao nga nagtahod sa Dios, para raman sa mga taong gikahimutan sa Dios. Siguruhon nato nga sa atong pagpangalagad gikahimutan ta niya. Nalipay ang Dios. Mga igsuon, atong oras 7:37 na, ako ning timan-an nga diri ko ni undang sa bersikulo 11. Bersikulo 11 ko ni undang. Ato rin ipadayon unyang gabi mag-live gyapon ta unyang gabi unya akong mga hangyo nga mang-invite mo sa inyong mga kailag higala aron sama sila mahimong sama kanato nga makabati kanunay sa pulong sa Ginoo. Hinumdumi ang pulong sa Ginoo kinabuhi sa tao. Hinumdumi ang pulong sa Ginoo maoy buhing giya aron magmauswagon ka sa panalangin nga gisaad sa Ginoo sa imuha. Hinumduman nato dili kay ako ray gisaaran sa Ginoo nga panalanginan. Ikaw gisaaran sa Ginoo nga panalanginan. Busa ikinabuhi ang pamaagi sa Ginoo kaysa matagsaad sa Ginoo timan doon na say pamaagi. Munay gipakita diri sa ato ang kumpos nga magmauswagon lagi ka. Dugang awit nga ako tagaan pagtagad, walay higayon diri sa ato ang programa. Ang pulong mo kinabuhi ko. Usas mga awit nga gi-request diri sa atong panag-uban karon. Pagkadako sa gugma mo kanako, Jesus, bisan pa sa mga kapakyasan, gihigong magihapon guni mo pagkamatin. Atong ipadayon ang paghisgot unya ni ini maong pulong kay ato nang pisa-pisahon labi na gyud ang 7 ka klaseng simbahan. Unya ang 7 ka klaseng simbahan imong makit-an diha nga dunay gipadala ang Dios
pito ka bituon. Tabangkan ako. Dalaygon ang Dios nga nagpanalangin ka nantong tanan. Nga imo kong ipasagdan, walay higayon nga imo kong italigan. Nagauban ka sa matag adlaw, walay higayon nga imo kong gibiyaan, walay higayon nga imo kong gibuhian. Ihawiran mo ang kinabuhi ko. Kadako sa gugma mo, kanako. Sa dili pa ko manamilit magampo ta, magpasalamat ta sa Dios nga iya tang gidasi gilig-on o gitagaag kalampusan sa atong panag-uban. Gigugma gihapon ko nimo, pagkamati. Magpasalamat ta sa Dios, akong gihangyo matag usa nga magampo ta. Sa dili pa ko manamilit sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko. Amahan na mo nga Dios sa makagagahom, dalaygon kaayo ang imong ngalan. Salamat o Dios sa walay hunong nimong pag-atiman o pagpahinomdom sa among kinabuhi, sa angay namong buhaton o angay ampingan. Salamat Lord nga imo kaming gitudluan kung unsa o asa dapit dapat kami maningkamot. And thank you Lord nga imo kaming gipahinomduman nga doon nagyud kay adlaw nga para amo kang mahalaran, maalagaran. And thank you Lord nga imo kaming gilig-ong gidasig sa mga buluhaton nga alang kanimo. Ikaw ang Dios amo mapasidunggan sa among pagabuhaton karon ug sa among pagkahimuon nga maalagaran ka. Dalaygon ka nga Dios nga proteksyon sa akong mga higsuonan nga naa karon sa ilang dapit lugar og sa ilang pagpanarbaho. Ikaw Dios magauban, magapanalipod, magabantay, layo sila sa mga kalautan. Thank you Lord sa imong paghatag kanamo kadasi kusog paglaom aron ang imong mga sad among maangkon. I declare blessing sa matag usa ug ako sining itugyan ug isalig kanimo. Uban ni kaming tanan, wala may mahimo kun wala ka. Among isalig diha kanimo among kinabuhi. Mga pagdaig, pagpasalamat, dungog himaya alang lamang kanimo Amahan sa ngalan ni Hesus. Amen og amen. Dalaygon ang Dios nga magapanalangin kanato. Kini inyong igsoon Pastor Gideon mo ingon na usab sa atong programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi, ang pulong mo kinabuhi ko. God bless o good morning. Nag-aawit kanimo Amahan Jesus, magahalay, magapagdahi, mag-aawit kanimo Amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdaig kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, diha kanimo Hesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah,
lukso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulukso ko, mudagan ko dool kanimo. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, ihatan nimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah.